Pride Bar Blue with Power Whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng sakura. Sakura, sakura ang bango. Sakura, sakura ang pride ko. Blooming ng labada ko. Pride, sakura, sakura. Pride with Fabric Conditioner. May sakura blooming pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ng labada ko. Pride, sakura, sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash wrap. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, walang oras. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, walang oras. Make every wash a hashtag Safe Wash with Safeguard. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagkilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina, mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyen o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa kumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti, ug hubog pa sa kamo. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Aquí dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Magkauban gyapon nato no ang atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Luod, usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mo gyapon no, si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, usab si kasamang radyoman Kion Ilumbaling. Pasiunang patimbaya no gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman tagatong pizza karon pizza 22 no sa bulan sa Nobyembre tuig niya paghapon ta no 2020. Okay, atong gisaulog karon ang solemnidad no sa Kristong Hari, no? Solemnity of Christ the King. Okay, atong gisaulog no tibuok simbahan no Katoliko. Atong gihandom gisaulog ang pagkahari sa atong Ginoong Jesucristo, no? Sumaw na ang tema kaganina no kung naminaw mo sa homilia no sa atong halangdong obispo no iyang gihisgutan ang maong pagsaulog
O ginaot nga ang mensahe ni ining pagkahari sa atong Ginoong Jesucristo mapahinumduman ta, no? Kita mga matuong Kristohanon. Dili lang mga Katoliko. Kung unsa ang atong reflection sa pagkahari ni Kristo kasamtangan, no? Morally, obligado kita nga mo puyo magkinabuhi. Bisan pa og dili siguro uniform, dili pata uniforme gyud sa maong pagsaulog. Kay dili man kita tanan, no? Mga Katoliko. Kinaaman po tayo right o katungod nga magpili o unsa nga tinuhuan ang atong apilan, mauna nga dili pa gyud tayo uniform. O ang krusada niining kahayag sa pagtuong Katoliko, mao ang paghatag ninyo og informasyon sa panawagan nga mag-uniform ta o maghiusa ta sa usa ka pagtuo. Dili man ni imbento nato nga pagtulunan. Ang atong Ginoong Jesucristo mismo mao ang gusto ani. Kining Christianity dili man ni pagtuo sa panagbahin-bahin. Pagtuo ni sa panaghiusa. Pero nabahin man gyud ta. Hinoon, naman po na sa atong Sagrada Eskriptura kung Biblia, gipasidaan na nga aduna gyoy panagbahin-bahin nga mahitabo. Ang atong Ginoong Jesucristo diya sa Gospel sulti na niya na, no? Nga matud pa niya, wala ako muanhi aron sa pagdala og kalinaw, kundi panagbahin-bahin. Medyo irony, no? Irony yun. Okay. Now, ang uban sabto na yun nga lahi ba? Mauto na pagsabot. Pero kinigong mo sabotag mga termino o mga pulong sa Biblia, dili lang gali kay sa Biblia. Dili manggod tanan sabto na to nga kanang gituwag og literal. Duha man nun ka klase ning literal. Kining literal nga kita ba'y maghatag og interpretation, no? Kita nga dili nato gyud sayro no unsa gyud ang gipasabot sa maong pulong. Oh. Naay literal nga mao gyud insakto. Kanang according gyud sa gasuwat unsa gyud iyang gipasabot, pero napoy literal nga kita mo'y ang naghatag og kahulugan nga sukuhi ulahi sa nagsulat gyud. Muna bantayanan. Mao na nga unsa may buot pasabot ana kanang pag-ingon ba nga si Kristo wala mo anhi sa pagdalag kalinaw kundi kasamo ko nagbahin-bahin. Now kung wa ko malimot, lagi sa figure of speech, irony ang pasabot ana. Or ingon ni na, no? Imbis kalinaw ang gidala sa atong Ginoong Jesucristo kay hari man siya sa kalinaw, Prince of Peace God. Di ba? Naman sa Biblia. Isaias 9:6, no? Kuha ko malimot sa maong sitas. Pero ang realidad good nga nahitabo sa iyang pag-anhi, tungod kay naamay kanang opposition, naamay struggle sa kanabang dili pagsugot, dili pag-unong sa panawagan sa atong Ginoong Jesucristo. Sumao na ang hitabo, panagbahin-bahin, dili maayo. Di ba? Iya lang gipadayag ug unsa gyud ang realidad nga mahitabo. Kay nakita man gud pod nga kitang mga tao daghan nato ang dili gyud manuo maunongon sa atong pagtuo. O ang uban wa pod sila kahibalo nga kini diayng Kristo mao gyud ni ang sundon. Di ba? Apa mong gali mga atheist karon mga ateo. So sa mo na di magbuot pud sa kung sa ila. So kay dili man ang sa Ginoo mao gyud masunod nato, so unsa may sangputan? O mao ni nahitabo ron. Naagay panagbahin-bahin, naagay kaguliyan, naagay mga kasamo. Kay wa pa man gyud ta mahiusa sa usa ka pagtuo. Mao man na ang gilitok sa atong Ginoong Jesucristo sa gatong nasa gospel, di ba? Amahan
mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Niya si Apostol Pablo iyan ang giapirmahan no sa Efeso 4:4 hangtod 5. Usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Ginoo. Ang Dios dili Dios sa panagbahin-bahin, pero anong nabahin man ta? Naara po sa Biblia. Sa tagna pa lang no sa Mateo 24 nga mga signs ba sa dili pa moabot ang katapusan. Na ni kining mga linog, mga mga katalagman, kining pagdagsang sa mga pagtuo nga matag usa moingon nga naadaw nila si Kristo. Ang uban moingon pa gyud ako mao si Kristo, ang kunon pa gyud nga mao si Kristo. Pero pasalaag di ay. Nganong moingon tag pasalaag kay imbis usahon ta, mabahin-bahin na mahinuon ta. Di ba? Nasa Roma 16:17, basahan ninyo. Nga nag-ingon si San Pablo diha nga likayan kanang mga tao nga dili gyud sa tinud-anay nagalagad sa Ginoo. Pero sa ilang mga baba iyang ipasabot nga nag-alagad kuno sila sa Ginoo. Pero ingon si San Pablo dili gyud na tinuod. Kay ang ilang gibuhat pagbahin-bahin sa katawhan. Usa man guna sa ilhanan, kung ang mga mensahero gani resulta sa ilang mga wali, imbis usahon ta sa original nga gitukod ni Kristo nga simbahan o iglesia, katong gisugdan gyud niya niadtong unang siglo, imbis usahon ta ana, malahi nun ang sangputan, mabahin-bahin. Di ba? So muna iya pong gilitok na sa gospel. Imbis panaghiusa iyang gidala nga mensahe, pero kay naa may struggle sa pag-krisis. Kanang dili ba mo unong anang iyang panawagan, mao nang mabahin-bahin ta. Pero hinoon, dunay kanang gitawag nato og wala gituyo nga kanabang pagpili og desisyon nga maingon ka nga sakto ka pero dili di ay. Kanang gitawag nato honest mistake. Ato naman ning naisgutan nga sa moral philosophy, dili man ka guilty ko nang imong sayop, wala nimo tuyo wa ka kahibalong sayop dito. So mao na honest mistake. Ang guilty kung nakahibalo ka nga nasayop ka unya mo padayon gyud gana. So mao bitaw nga ang pagtuong Katoliko wala mag-condemn, wala magkundinar sa ubang mga relihiyon nga kanunay nagsaway sa Katoliko, nagdaot sa Katoliko. Wala mag-condemn ang Katoliko ni anang mga grupuha. Ano man? Kay sa moral philosophy sa simbahang Katoliko, dili man gud tanan ninyo ang nasayod yun sa tinuod ngano nga ang Katoliko ingon ani. So mahimong naa sa inyong una-una nga sayop ang Katoliko. Parehas na ako sa una katong mobiya unta ko sa pagtuong Katoliko kay na dani ko sa mga wali pod sa ubang tinuhuan sama ang INC kun Iglesia ni Cristo. Hapit mo kung may Iglesia ni Cristo gyud sa una. Diba? Sa diyang wa pa ko kasabot sa pagtuong Katoliko. Nagtuog yung ko sa una nga kining Katoliko apostata kung religion nga na wa na masubay sa tinuod. Kay nagtudlo na kunog di mao na nga biyaan unta nako moapil unta ko atong grupuha. Pero pagkahibalo nako sa mga tubag katinawan sa pagtuong Katoliko wala ko mo decide pagbalhin. To cut the story short, taas man unta ni. Gitawag nako sa maong pagtuo nga magmaunungon. Kung dili lang kay magmaunungon nga nakahibalo ko, kundi gitawag po ko nga mupaambit ko aning akong nahibawan. Kay kining nahibawan nato dili man ni hinakog. Kung nablesta sa atong nahibawan, murag dili maayo nga taman ra nato. So, mao na nga bisan unsa na lang paagi, no? Kay gitawag man ta nga ato pong ipaambit mo nang niya karon. Niya karon na dungog ninyo sa Veritas. Now, sa miaging Domingo, ako man tong gisaad ning issue may labot na sa adlawng igpapahulay. Kay ang simbahang Katoliko, mao gihapon ang nahitabo kung unsa ang nahitabo sa founder ni adto sa dihang diri pa sa yuta. Nahinumdum mo nga si Kristo sa diya sa gospel nga giakusahan ng atong Ginoong Hesukristo nga galapas kuno sa adlawng igpapahulay. Ginoo na nato. So kana pa lang kung ang atong Ginoong Hesukristo mismo giakusahan nga galapas sa adlawng igpapahulay,
So dili layo nga ang iyang iglesia o simbahan, maning lawas, di ba? Matod pa ni Pablo, ang simbahan ko na iglesia, lawas ni Kristo nga mistiko. Mystical body of Christ ang iglesia. So kung ang Ginoo nato, ang founder ni ining iglesia, gi-accuse, giakusahan nga galapas sa adlong ipapahulay, so dili pod layo mo santop sa atong unahuna nga nasamot ning iyang simbahan, iyang iglesia. Kay ang mga sakop ani personally mga sayop mo, di ba makasala. Samot na nga maakusahan yun si Kristo ganing walay sala, giakusahan ganing galapas sa adlaw ng ipapahulay. Unsa na kaning iyang simbahan nga ang ira ba pong gipamili nga mga leader, mga tao ra pud pares nato nga masalay pon. Si Pedro unang gitugyanan niya sa mga yawi sa gingharian sa langit nga nagsimbolo sa pagka-shepherd. Pagka-leader, si Pedro nasayo, di ba? Di ba kanang pag-announce ni Kristo nga tugyanan siya sa mga yawi sa gingharian sa langit sa Mateo 16:19. Pag sunod chapter 16 man no? Dili kay sunod chapter, mga bersikulo ra gyud, no? 16:19 ang pag-ingon ni Kristo ngadto ni Pedro, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit ang imong itugot, di ba gahom na ni Kristo nga gi-extend niya ni San Pedro. Mao na nga ang Katoliko gatudlo nga si Pedro may unang vicar of Jesus Christ. Kay sa tanang mga apostoles, si Pedro ang gitugyanan sa keys of the kingdom nga nagpasabot og pagka-supreme o kanang leader, shepherd. Man na mabasa nga nagpasabot na sa pagka-leader. Actually, pagka-leader na sa atong Ginoong Kristo, pagka-pangulo. Naa sa Pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 7, nga kanang gakupot sa Yahweh ang ipasabot ana ang natong Ginoong Kristo. Ang nabaong pangulo. Di ba? Ang absolute head sa church, ang founder sa iglesia, si Kristo ang gahawid anang Yahweh. Unya kanang gahawid sa Yahweh matod pa diha balaan o holy sa in English, sa kinat sila santo. So mao na, so holy ang gakuput ana nga Yahweh. Sa tanang mga apostoles kinsa may iyang gitugyanan ana? Si Peter. So mao bitaw nga atong gitawag ng pagka-father o pagka-leader ni Peter og Santo o Holy Father. Holy Father o Santo Papa, di ba? Actually titulo na sa Dios. Nga iyang ipagamit sa tao nga iyang sugoon nga mahimong leader, spokesman niya. Naman na example ana sa Biblia. Gani ang terminong gigamit ato Dios gyud nga termino. Kanang titulo o katawagan nga Dios o Theos sa Hebro, i-Greek dahil Theos, Elohim dahil sa Hebro. Nalimot ko, sorry. Okay. Theos sa Greek, Elohim sa Hebro. Okay, so mao na, gani nga titulo sa Dios, kanang iyang titulo nga God, Dios, iya gani nang gipagamit ni Moses? Nga iyang gihimong leader, asa mabasa? Exodo 7:1. Exodo 7:1. Nag-ingon ang Dios ngadto niya, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Dili man Dios si Moses sa kahimtang kay saon gud pagka Dios ni Moses sa kahimtang nga naagod sa sinugdanan, ang Dios wa agoy sinugdanan, wa koy katapusan niya si Moses namatay man to. Diba? So dili gyud bod ipasabot sa Dios, sa dihang giingnan niya si Moses nga, Moses, himuon ko ikaw nga Dios sa atubangan ni Paraon. Dili na sabton nga nahimo ng Dios si Moses sa kahimtang nga parehas na pud niya. Ang ipasabot lang sa Dios nga, ang iyang titulo nga labaw, kanang Dios, iyang ipagamit og tao nga iyang suguon nga mahimong spokesman niya. So mao na, sa atong panahon nun, kana mang po, successor ni St. Peter. No? So una nga naay mga statement ang simbahang Katoliko nga moingon nga ang Santo Papa Dios diri sa yuta. Di ba? Ma-misinterpret gali na sa mga dili Katoliko, moingon din na tanawa ang Santo Papa gihimo na nilang Dios. Without knowing unsay gipasabot sa Katoliko ana. Ipasabot ba sa Katoliko literal nga nahimo ng Dios sa kahimtang ang Papa diri sa yuta? Dili na mao. Kay kung mao pa na gipasabot sa Katoliko, nganong mag-ampo pa ng atong Santo Papa? Sa Vatican, di ba, na ay prayer room, magmuhangad pa sa Diyos. Nganong mag-ampo pa man siya nga Diyos na mangha siya?
Sa kahimtang, dili. Dili mo na na. Parehas rin ko na anang kanang atong leader sa pamilya. Oh. Ngano ang leader sa pamilya, tawagon mo na itong father, nga titulo man na sa Diyos. Di ba? Oh. Kaya ang Diyos, gusto niya ipagamit iyang titulo nga father sa tao nga leader. Sa pamilya ba o sa organisasyon ba? Bisan gani sa atong organisasyon nga kanang sa province, kanang atong probinsya. Ang leader nato diha, kanang gobernador, pwede man nato tawagon og amahan sa probinsya. Kanang mayor nato, ang leader nato sa syudad, pwede po tawagon nato amahan sa syudad. Pero dili na katong amahan nga tuwas langit. Kay idolatry na po na, blasphemy na po na. So kanang pag-ingon nga ang Santo Papa Diyos diri sa yuta, dili na sabton nga sa kahimtang. Titulo lang sa Diyos iyang ipagamit sa tao nga iyang himong supremo o leader. Yawa man na, may lalis. Kumunti lalis anak. Nga, sa tanang mga apostoles, si Pedro ang gitugyanan sa keys of the kingdom. Nakaroon ang mensahe aning pagkahari ni Kristo nga atong gisaunog karon, no? Christ the King man ta. Kung tinuod nga si Kristo mao ang atong giilang hari, ang pangutana, ato bang gisunod ning haria? So ako mangutanan niyo mga listener, no? Dili lang kay mga dili Katoliko mo akong gipangutana ani. Kita tanan bisan mga Katoliko kay na may mga Katoliko nga Katoliko lagi pero dili po tanan mo sunod sa leader. Sa Santo Papa, mayon gitag Santo Papa na mga teachings, kanang mga Catholic teachings. Kung wala na to sunda ang mga Catholic teachings, so wala ta magsunod sa atong leader. Di ba? Nagsunod lang kita kay leader na to, pero wala na to gisunod ang mga pagtulunan na to. Nga gipanguluhan sa atong Santo Papa. Nakaroon ang ubang mga pundok pod nga dili Katoliko, unsay wala masunod ninyo sa mensahe sa hari. Ang mensahe sa hari, kung magbasa tag Biblia, sa tanang mga tao o sa tanang mga apostoles, kinsa man ang unang gipili ni Kristo nga mahimong representative niya ingon nga leader, kanang vicar of Jesus Christ. Di ba? Inyong i-scan lang ang akong past radio programs, no? Kaya naka-playlist man sa YouTube, no? Ang Veritas Dipolog. Tanawan ninyo. Naka-playlist niya atong radio program. Kinsa ang gipili ni Kristo nga mahimong unang kanang gitawag na to universal pastor. Second in command to the king. Kay kini kung gingharian ni Kristo, pattern ni sa gingharian ni David. Nga na ay hari na apoy prime minister. Ang prime minister kanang tugyanan sa Yahweh, keys of the kingdom. Di ba? Hinganlan og amahan ng iyang katungdanan kanang tunugyanan sa Yahweh. Hinganlan og amahan. Unang gitawag na to Santo Papa, Holy Father, kay titulo na sa Diyos. Nga iyang ipagamit sa tao nga iyang suguan nga mahimong leader. Now, natay leader sa mga nasod, kanang presidente. Ang uban tawag nila na prime minister o unsa pa na diha. Pero kanang vicar of Jesus Christ, ato yung siguraduhon nga titulo sa Diyos mo'y dalon anak. Una, Holy Father, Santo Papa. Pero wala na magpasabot nga ang Santo Papa nagpaka-Diyos na nga. Ingon siya nga, Diyos na ko, diri na mo mag-ampo na ko. Wala mag-ingon ng Santo Papa. Wala. Titulo lang, gigamit. Para saan ng leader sa pamilya, gigamit ng titulo sa Diyos. Now, nga naman nga atong gihisgutan ni. Nga nung wala mamanta mo diritso atong sabat nga mo atong puntarya sa atong tema. No? Kaya ato sang i-establish pag-ayo ang authority sa simbahan. Ang iyang gahom. Kay kining authority nga gihawiran sa simbahan, girepresentahan sa Santo Papa, katong gitugyanan sa keys of the kingdom, pwede ni maglugak og balaod, pwede ni mag-usob-usob og unsay usbo niyang balaod. Si Kristo mismo unang nigamit ana, di ba? Siya man yun may gahom pag-usob-usob, tanawa ng unsaon pag-observe ng Sabat. Sa Old Testament, istrikto kayo, dili gi ka kalungag. Kung makalapas ka sa adlong ipapahulay, patyon din ka, batuon. Kung usa ka kamanan na pa, mawag hapon, batuon ka hangtod mamatay. Pero pag abot ni Kristo, ang fulfillment of the law, gihinay-hinay na niya kusab.
Unya ang pag-usab ba niya sabto na to nga gilapas niya ang balaod, dili fulfillment of the law. So ang ato mga igsoong Seventh-day Adventist wa sila kasabot anang kanuna nilang basa-basahon ng Mateo 5:17. Wala bitaw mo ani si Kristo sa pagguba sa palaod kundi sa pagtuman. Pero dili mo't pasabot nga diha sa pagtuman sa bag-ong tugon walay mga usab ang dagway sa balaod ana. Praskod anang initiation sa kingdom nga tuli sa daang kasabutan nganong giusab man nagkuan bautismo. Sabton ba sa dihang giusab na nga bautismo? Kuan pag-violate sa paglapas sa sugo o pagtuman? No. Timan ilang nga ang dagway sa balaod mausab na. Naay mga usab yun. Kay niingon si Kristo sa krus, natapos na. Sa may ang pasabot, usasabot pasabot atong natapos na. Kadtong old covenant natapos na. Kay naay new covenant, nga naay mga bag-o nga kinahanglan masayod taon sa ni mga bag-ong dagway sa balaod. Sama ng sabat, no? Ano man ko higayon nga, mutukik pa kayo, ana, at tangi sunod Domingo pohon, no? Nga kanang mga changes nga gibuhat sa simbahang Katoliko, dili na violation of the law, fulfillment of the law. Kay naanatan ni Jesus Christ nga ang mga leader sa iglesia, naay authority, naay gahom sa pagbind og loose. Kasabot mo, anak? Kasabot mo sa nang bind and loose? Pagdili o pagtugot, pagpatuman og balaod o paglugak og balaod, pag-amin, kung kinahanglang amin lahan. So, wala naman dali kong panahon, no? So, hangtod sa sunod Domingo pohon, kining inyong alagad sa kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dundoyano Sr., sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.